Adlaw-adlaw sa kaumahan sa'yo pamubangon, kamot gikubalan agtang puno ug singot. Apan ang ani paliton rag barato, sakit sa dughan di kabawi sa kahago. Palihog suporta, palihog tanawan ninyo kami. Ang among produkto mauntay inyong palitan pirmi. Ayaw nang importe, dinita sa lokal nga ani. Kay kalipay sa mag-uuma kung kamo mo suporta gyud ni ini. Ang mais sumay prutas ug utanon, gikan sa atong yuta, atong tinanom. Pero ang presyo murag walay bili, kinsay maminaw sa tingog sa mga pobre. Kung dili ninyo paliton, asa pa man ipaingon. Kung ang among produkto inyong biyaan lang sa kanto, dili lang kini among trabaho, kini ang among kinabuhi. Suporta ninyo gikinahanglan aron malipay pud mi. Palihog suporta, palihog tanawan ninyo kami. Ang among produkto mauuntay inyong paliton pirmi. Diri sa Pilipinas magtinabangay ta, kay kung walay mag-uuma unsay pagkaon sa matag usa. Suportahi ang lokal, suportahi ang mag-uuma, kay ang among mga kamot maoy inyong lamesa. Palihog suporta, palihog tanawan ninyo kami. Ang among produkto mauuntay inyong paliton.